Good afternoon, Mr. J. Lord. So, kanang thank you kayo kay kanang misugot ka na amo kang interviewon karon. So, muni ang mga kanang questions sa inyo to. Unsay imong ngalan ug unsang tribo ikaw nasakop? Ako di ay si Gaylord E. Basilles nga sakop sa tribong Higaunon ug usa sa mga lumad nga grupo sa Mindanao nga nagpuyo sa kabukiran sa Northern Mindanao. So, mahimo ba nimo isaysay ang usa ka ritual o balaod ka importante sa inyong komunidad? Ang usa day ka importante nga sa pagritual sa among diri mao day ang panumpa nga gabuhaton sa panahon sa kalinaw lagi kanang pagsabotay bitaw dayon kuan din siya kana sabot ang duha ka pamilya para sa pagpanumpa sa atubangan tungkol sa among dato ug sa spiritual nga kalibutan. So, sa inyong tribo, Mr. J. Lord, unsay spiritual o relihiyosong pagtuo sa inyong tribo? Ang kuande ang tribong Higaonon nagtuo sa magbabaya ang labing gamhanan nga Dios ug espiritu sa kalibutan kuan siya kahoy ug tubig nga nangalagad kami sa mga kuan bitaw sa iyaha espiritu pinaagi sa mga ritual nga gikuan sa baylan ana babaylan. So magbabaya ang kuan ato. So giunsa pag istruktura ang pamunuan sa inyong komunidad? Kinsa ang dato ug unsa iyang mga katungdanan? Ang kuan day sa mong kuan day sa mong barangay kay si Dato Lari taga diri sa Sangkanan. Dayon dako kay mga pagrespeto sa iyaha silbi isa na makalider. Dayon siya ang nagpadag sa mga desisyon pag kuan din sa barangay pag husay sa mga panaglalis o uban pa then sa pagsiguro sa tumas sa tradisyon nga balaod sa among tribo ana. So giunsa pagplano ang kanang mga kasal sa inyong mga komunidad ug unsa ang kanang ilahang lakang nga nalakip niini? Thank you. Ang kuan day ang base sa akong kuan jud kay nakakuha naman ko tribal wedding sa akong igagaw. Ang kasal day sa among komunidad day kay ginaplano pinaagis sa pagsabot sa duha ka pamilya. Sample sa kato sa Tikala sa among kuan igaunon din og talaandig. Nga gapangayo og pagtugot lagi ganang gapangayo pagtugot bitaw og paghisgot sa mga bandi o dowry ug ang seminaryo gihinimo uban sa pagritual giya sa baylan ug sa pag kanang kuan din sa mga atong kauban na kuan na wala na nasa pikas kalibutan. So salamat kayo Mr. Jailer no. So last na lang yun ni na question ako sa inyo ha. Aduna ba kay mensahe kabahin sa kalinaw para giusa o pagtahod sa mga lubad sa komunidad? Ang akong ding mensahe kay mao ang kalinaw sa tanan usa pagtahod sa mga atong lumad nga
nga nasa sa sanahan na part sa Bukidnon. Dayon ang among kultura jud ang among kultura wait. Ang among kultura og panludlod dili babag kundili kuan siya kanang marag ang among kayam dili gold angay apinan og respetuhon. Thank you. Salamat. So, salamat kid kayo sa pagtugod na interviewon ka namo karon Sir J. Lord. Salamat kid kaayo.